Samtang naningkamot isip siman ang akong amahan. Nagsigipod og walda sa kwarta ang akong inahan. Maayong adlaw kanimo DJ Sam, ingon man sa imuhang mga viewers. Tawagan na lang ko sa pangalang Dayan. 34 anyos ko DJ Sam og nagtrabaho isip housekeeping supervisor sa usa ka hotel dinhi sa among lugar. Naana ko'y bana sa pagkakaron DJ Sam. Naapod ko'y igsuon nga naapod sa barko karon. Si Reynan. Nagsugod ang akong problema DJ Sam. Dihang tuig 2013, nadisgrasya ang akong papa. Sa barko DJ Sam, nabalian siya og tiil. Maong nauli siya dinhi sa amua. Dugay na pod nga nahimong siman si Papa DJ Sam. Maong sa pagkahunong niini, dili gyud madawat sa akong mama nga wa nay trabaho si Papa. Naanad man siya nga dagko og income ang among amahan. Si Mama DJ Sam, gastador kaayo. Waldas diri, waldas didto. O kaming iyang mga anak no, tihik siya kaayo sa amua. Opposite pod kaay sila sa akong amahan DJ Sam. Tungod kay grabe makakupot og kwarta si Papa. Nagtigom gyud siya DJ Sam. Maong nakalitan gyud kaayo mi dihang nasayod nga wa nay sulod ang bank account ni Papa. Wa man lay explanation din ha si Mama DJ Sam. Tungod niadto no, naguol kaayo kos nahitabo sa akong pamilya. Nangita pa lang gani kog trabaho ni adto nga time, pressured na kaayo. Hangtod nga nakakita kog trabaho ug nakasugod na dayon ko. Dili ingon ana kadako ang sweldo. Pero nakat-on gyud ko og budget DJ Sam nga kapaiguan in taon ang akong sweldo. Para sa panginahanglan namo sa balay, tapos allowance pa namo. Sa akong manghod kay nag-eskwela man siya. Tambal pa gyud ni Papa DJ Sam. Maungwa na gyud ko'y mahatag nga extra money kang mama. Ug tungod ni ana no, ulos mga sakit nga istorya gyud ang akong nadawat gikan sa iyaha. Milabay ang usa ka tuig DJ Sam. Nakagraduate na ang akong manghod. Og duha naming nanarbaho para sa among pamilya. May nalang gani DJ Sam kay nigaan-gaan gyud in tawon ang akong responsibilidad kay magkauban naman mi sa akong manghod. Pero si Mama, wa gihapoy hunong sa iyang pagkagastador. Siya pa gani ang way trabaho DJ Sam. Siya pa ang magsigig reklamo. Sigig pangayo sa amo og kwarta. Hangtod nga milabay ang siyam ka tuig DJ Sam. Na ako'y gihangyo o gianunsyo sa akong pamilya. Gikontra dayon ni Mama. DJ Sam, dugay na gyud kaayo namong plano sa akong uyab nga magminyo nami. Kay niadto nga time 33 na ko. Pero mura ba og teenager paghihapon ko nga didaan ni Mama. May nalang gani kay suportado ko sa ako ang amahan ug sa ako ang manghod nga si Reynan. Nakabudget lang ang among kasal. Maong mga duol ra gyud sa pamilya ug kaliwat lang gyud ang invited DJ Sam. Pero wa gyud na miadto si Mama sa akong kasal. Human, miyawa na dayon ko sa among balay DJ Sam ug didto na ko sa ako ang bana miipon. Nagtukod na gyud mi og kaugalingon namong pamilya. Sa una di pa ko makatuo DJ Sam nga naanapod ko'y kaugalingong pamilya. Pero sa ngadto-ngadto nadawat ra nako. Naanad ra ko. Labi pa kay nagmalipayon man pud mi sa akong bana. Anam-anam DJ Sam. Nahitabo ra gyud ang plano namo sa ako ang bana. DJ Sam, sama sa saad nako sa akong amahan, gaduawan gihapon ko sa ilaha kada weekend. Pero si Mama, bugnaw kaayong iyang trato nako. Nasayran pa gyud nako DJ Sam gikan mismo sa akong igsuon nga si Reynan. Nga kanunay daw gihapon nga gaaway sila Mama ug Papa. Og dihang nagkaistoryahanay ming duha si Papa, diha niya giyagyag ang rason nganong permi silang galalis sa among inahan. DJ Sam, duna di ay laing lalaki nga gikabuangan si Mama. Ug mao na ang rason nganong permi wa siya sabay ug sige na lang siya gwaldas og kwarta. Wa gyud ko makatuo DJ Sam nga makahimo si Mama sa ingon ngadto sa among amahan. Wa naman say mahimo si Papa good. Kay lagi naglisod naman ni siya. Bisan og makalakaw pa siya DJ Sam pinaagi sa iyang sungkod.
pero maihap ra gihapon ang iyahang mga tikang. Ug tungod kay naluoy ko ni Papa ug napuno na gyud kaayo ko sa ginabuhat ni Mama, ako gyud siyang gikompronta. Di lang ko makatuo DJ Sam, nga proud pa kaayo niyang angkunon ang tanan. Ingon pa siya DJ Sam, gigatasan lang daw niya ang maong lalaki. Kay kuwang daw kaayo ang kwarta nga among ginahatag niya. Sakit kaayo isip ko sa kaanak DJ Sam. Sama rang gibaligya niya ang iyang kaugalingon, ang iyahang dignidad, bugti sa kwarta. Maong napuno naman kaayo ko, gihadlok na ako siya, nga pwede gyud kaay namo siyang idemanda, kay kasado man silang duha ni Papa. Pero nasuko siya DJ Sam. Ang akong pagtuo nga mahadlok siya, ni kalit ug ni samot noon siya kaisog. Ug wa na minahimo. Diyang gipanglabay niya ang mga gamit namo ug ni Papa. Gipalayas mi niya. Apil na si Papa DJ Sam. Sa bagay, di naman sabganahan si Papa nga ikauban pa siya. Kay kung si Papa pagikapoy na daw siya sa batasan ug mga pasakit ni Mama. Ingon pa siya DJ Sam, kinahanglan daw nga mamahawa naming tanan. Kay mag-ipo na daw sila sa iyahang lalaki. Wow! Sa sunod nga adlaw, nasayra na lang pud nako nga gipalayas sab niya ang akong manghod nga si Reynan. Maay na lang gani DJ Sam, kay makaya na sa ako ang manghod nga mag-abang og apartment. Kay na naman siya'y sweldo. Nasuko kayo mi ni Mama. Ug nakapangutana na lang mi sa among mga kaugalingon kung nganong nahimo man niya sa amo nga iyang pamilya. Gikalimtan na mi sa among inahan, maong wa mi mahimo kundi kalimtan na sab namo siya. Pero abi kog okay na ang tanan. Human sa 2 ka buwan DJ Sam, na-stroke si Papa ug namatay. Sakit kaayo DJ Sam ang mamatyan og amahan. Ug samtang gasuwat ko ani no, naghilak gihapon ko. Gibasol gihapon ako si Mama nga wa man lang intaw nagpakita sa haya ug lubong ni Papa. Karon DJ Sam, padayon mi nga nagpakabuhi sa akong igsuon. Kauban ang among tagsa-tagsa ka pamilya nga malipayon. Pero padayon gihapon ang among paghandom sa among amahan. Gimingaw na kaayo mi niya, kauban sa mga handumanan pod namo niya. Mga memories. Karon DJ Sam, gasinamok ang among inahan. Nasayra namo nga namatay na di ang lalaki nga gipuli niya kang Papa. Ang hinungdan, nganong gikalimtan mi niya o gipalayas mi sa among kaugalingong panimalay. Ug ang nakaparat pa gyud DJ Sam, kay dunay AIDS ang maong lalaki ug nakuha na ni Mama. Gusto niya nga tabangan namo siya. Gusto niya nga duawon namo siya. Pero wa mi masayod sa akong manghod kung pagbigyan ba namo siya. Kamo mga viewers daw bi, kung kamo ang naa sa kahimtang namo sa ako ang manghod, hatagan pa ba ninyo og tsansa ang inyong inahan nga makaduol ug makapasakit sa inyo ha? Hatagi mi ninyo og advice ug suggestion sa comment section. Imong sender DJ Sam og follower, Dayan.